Mugahin gyud ko og oras bisan sa akong kabisi sa trabaho alang sa Brigada Eskwela sa City Savings Bank. Maayo na lang ang akong pagpamintal ug panglimpyo sa mga tunghaan makatabang sa mga bata. Usahay, kapuyon ko sa Brigada Eskwela, kinaay mga lagyo ng mga tukaan. Apan kung akong huna-hunaon, ang akong pag-apilaan ng Brigada Eskwela sa City Savings, layo ug maabot alang sa mga bata, murag mawa ang akong tanang kakatoy. Ang City Savings uban sa ilang mga empleyado sa Visayas ug Mindanao nagkahiusa sa pagtabang sa pag-ayo sa mga tunghaan pinaagi sa ilang Brigada Eskwela. Sa iyong sipag, aangat ka. Sa pagsusumikap, aangat ka. Sa bawat kayo, kahit anong pagod, aangat ka. Kasama mo ang Julie's Bake Shop sa iyong pagsisikap. Aangat ka, Pilipinas! Please, aangat ka, Pilipinas. Si, asa naman ka gatrabaho karon? Pre, ikaw man dahil na, katrabaho ko sa kumpanya sa Saudi Arabia. Bago pa lang ko na uli aron mo bukasyon. Nindo tagod, ang samay na human nimo. Iskala ko og computer hardware servicing at tested certified sa USJR Recoletos Industrial and Technological Training Center. Wala na ko damha pre, kung tanan ako nga nakatunan sa USJR RITTC, ako gid na apply. Ug lain pa gid pre. Nasa ko'y kadungan nga training sa lain nga buok nga kurso ug karon nakatrabaho dayon siya sa usa ka kumpanya human sa iyang training. Mauna mo enroll na pud ko karon og lain nga kurso samtang ni bakasyon ko para akong magamit sa akong kumpanya pre. Nindo tagod ana, unsa pa may laing short courses na ilang gi-offer kay aron mo eskwela ko. Ang USJR RITTC adunay 14 nga TESDA certified program nga imong mapilian karon. Sama sa medical transcription, computer programming, bread and pastry production, dressmaking ug uban pa nga hindi man kaayo karon. Hala no, moto niya gyud ko sa USGR RITTC aron mangayo ko og requirement. Sige, salamat ha. Alang sa dugang kasayuran, may tungod sa mga mubong kurso nga gidalit sa USJR Recoletos Industrial and Technological Training Center na himong matawag sa numerong 354-8405 o sa cellphone number na numerong 0917-632-0576. Nangita ba kamo og mokarga sa inyong mga dagkong mga kargamento paingon sa Visayas ug Mindanao? Ang Gotong Southern mao'y tubag sa inyong panginahanglan. Ang ilang biyahe gikan sa Cebu paingon sa Manila kay matag Miyerkules, Sabado ug Domingo, ug paingon sa Cagayan matag Lunes, Huwebes ug Sabado. Samtang paingon sa Tacloban kay matag Sabado. Ang ilang Manila to Cebu nga biyahe matag Martes, Huwebes ug Sabado. Samtang Manila to Tacloban matag Miyerkules ug Huwebes. Ang ilang biyahe gikan sa Manila to Cagayan matag Martes, Huwebes ug Sabado. Alang sa dugang nga kasayuran, mahimong motawag sa Gotong Southern Cebu branch sa numerong 231-7100 ug sa Manila branch 527-6977. Okay. So mga igsoon, ato ang top na alas 10:50 na ang maong time check dalit ka nato sa Julie's Bake Shop. Yes, ma'am. Balik ta, no? Ni Ma'am Elma. Ma'am, karon kumusta? Mas karon sir, mas close na gyud kayo mi sa mo mga pamilya. Tinuto yang giingon nga more bandings na kayo. So usa sa na nga nakapadasig nako ug usa sa nang tambal sa imong sakit nga imong pamilya mo. So murag kining tanan nga abag, no, sa pamilya o kining mga physical nga abag, no, kining mga dapat karon sa imuha nakahatag gini siya nimo, nakapabuhi gyud matud pa nimo sa imuhang kadasig Sir, mawala na yung imuhang kabalaka. Murag makayon na sad ka nga pagkahuman nimo tambal ining sakita, makayon na sad ka nga murag bago na sad ang imong kinabuhi. So naadyo changes sa wala pa og karong nga humanan nimo. Mamo sa may mga na-realize karon nimo sa imong kinabuhi, no? At this point in time, no, nga naata karon dinhi having all this nga mga kasinatian nimo karon nga takna, unsa may mga realization nimo? Well, ako
realize ko ba nga unsa gyud ay ka importante nato ni nga to ang gikuptan nga kinabuhi ron ba nga ato gyud ay ampingan no ug una atay sakit ato gyud ay atimanon no so ang ato sang pamilya mintras na atano kinahanglan gyud nga naagyo tay time one another. So dili na to na i-waste na nga time nga gihatag na to ba nga possibility nga mahimo gyud na to kung ato jung buhaton. So kung naa mo sa pamilya, kinahanglan inyo yung paimuslan. Paimuslan ninyo ang panahon. Ang panahon nga naa. Pakita inyong love, Yeah. concern No. sa isigusan ninyo. Wow. Kanang ma'am, unsa may imong ikahatag nila nga tambag ba kaha? Yes, ma'am. Katong mga kababayin ano nga naay sakit o sa wala pa kinahanglan gyud nga mag personal check gyud mo sa iyong totoy. Kung do na manggaling mo'y nahikapan nakapa or unsa sa madaling panahon kinahanglan gyud ninyo nga ipa-check gyud ninyo. Dili dayon dugayon. Di gyud nyo dugayon kay paspas ang process sa ani nga sakit sa akong naobserbahan lang no. Ma'am, kanang sa imong kaugalingon, kanang unsa may imong ikatambag sa nila labi na nga kanang murag magduha-duha dayon o baka ha kanang murag di dayon mo dawat, ma'am. No, normal man dyan ano nga mura tag magduha-duha kay nahitabo sa nako. Pero ipatigbabaw gyud ninyo nga inyo gyud pangitaan ninyong solusyon. Di dyan mo padaog nga mahadlok ko. Di na lang ka kay na problema ka una financially, no? Pero kanang financial naaraman na makita raman na may mga foundation like Rafi, avoid this cancer usam sa nang makadangpan pareha nato nga wa gyud. So nganong di man nato buhaton, no? So dili gipatigbabaw jud nato ato jung batukan, ibutan nato batukan jud nato kining sakita. So maglaban mong duha. So di jud ka moingon nga dili nimo imo na lang siyang pabayaan. Kay mao gyud na usasang maka down nimo. So kung naana nimo di jud ka pawala sa paglaom. Moingon jud ka nga ako gyud ning labanan, no? So mo jud ang yung buhaton ninyo. Doctors, liminaw jud mo sa doctor's advice. Ma'am, alang sa itong mga kaigsunan no, nga naa diha sa mga lagyong dapit o niya layo din sa syudad, pwede silang, kung naa sila mamatikdan, pwede din silang muduol baka sa ilang mga health centers, no? Sa ilang tagsa-tagsa ka mga lugar o sa mga baryo baka. So pwede silang makapa-check dito kay naanay mga midwife, no? Mga nurses nga anaa sa mga health centers o niya kung kuha pa gyud mo to sila silang tagsa-tagsa ka lungsod o syudad na kay naa man ay mga city o municipal health offices dito ilang ipahiling no ang ilahang mga namatikdan haron lang gyud masuta o naa sila ideya kung unsa gyud ang kahimtang. So mao na nga matud pa ni Ma'am Elma nga ang kabalaka batukan gyud. Batukan di gyud ta padaog. Kay magpadaog ka siya nagsigi siya og kadako kita sa nagsigi kahadlok. No? So, kinahanglan yung i-fight sad nato aron atong lawas sad mo fight sad niya. So, di gyud ta kahadlok. Di na malikayan pero ipatigbabaw jud nato nga panindigan jud nato nga atubangon jud nato ni ngating sakita. Ato sa palabian upod og prayers. Di ginakalimtan sad ang pag-ampo nga mintras gabatok taning sakita nasa tay gisaligan nga power. Ma'am, sa dili pa ko mangayo sa imong hinapos nga mensahe, tugot ko sa pagbasa ning ato ang mga gikan sa ato mga suki, no? Natay mga texters niingon dinhi nga greet lang ko sa mga people diha sa La Paz Poblacion, Dalagat, Cebu nga naminaw karon, no? Especially sa ilang kapitan, Orgo Salvador, Kagawad Alvin Ligaspi nga nagsugba kunog baboy kay pistas ilaha, no? Kaninyong tanan happy fiesta diha sa inyuhang lugar, ugma sa Santo Rosario unya kini ang ilahang mga gi-celebrate karon diha sa La Paz, Dalaget, probinsya sa Sugbo. Gikan ni Benji Tampos, no? Or Tampos. Daghang kayong salamat sa inyong mensahe. Okay, ma'am, arita sa imuhang mga hinapos nga mensahe.
Na kay ikasulti ma'am nga hinapos alang sa pagkuan nga para sa ato ang mga tigpaminaw. Yes ma'am. Go ahead. Ako magpasalamat ko sa mga taong nakatabang nako. Dako batok ining sakita. Una jud ang kining Aboitiz Cancer Center. Usag yun ning dakong nakatabang nako ug nakabago ani akong kinabuhi ron. So mapasalamaton kay ko sa mga staff diha sa AJAC nila ni Ma'am Jaina or ni Ma'am Ronald ug uban pa. Thank you kay ninyo sir. Kay og dili sa inyong pagdasig sa wa sa kumaingon ani ka happy ron o say nakamit nako. Okay. So ma'am, ang hinaot mi nga nining panag-uban nato karong butaga, nakapadasig ta sa ato ang mga suking tigpaminaw, no? Labi na gyud nga katong mga ana ay mga breast cancer karon nga gipamati og katusang mga wala pa, no? Nga pinaagi niini maedukar sila, makapaambitan nila sa kasayuran kung kabahin niini nga to ang kining gitawag og breast cancer ug ingon man sa pinaagi sa imuhang kasinatian mapaambit nato nila og ato silang mapadasig, no? Sa ilang hapong unyang mga gipamati, no? So kaninyong tanan nga namati diha may naot mi nga pinaagi niya to ang tulmonon nakatag ni og gamay nga inspirasyon, no? Sa inyohang kahimtang. Okay? So mga igsoon, ato na lang ning gamiton ning pipila ka mga oras nga nahabilin, no? Tuguti ko sa pagpadangat ni ining maong mga announcements. Ang ikaunong nga Rafi Triennial Awards bukas na ug maong search alang kini sa mga individual o institusyon nga diin nihimo og mga positibo nga mga kalihukan nga diin nakahimo kini og mga kanang kaayuhan diha sa inyong tagstag sa kalugar diha sa Visayas ug Mindanao. Kung buot mong mo nominate, log on lang sa www.rafi.org.ph o baka contact lang o pangitaa si Kathy Margati sa numerong 418-7234 local 105, no? Again, kining ato ang episode sa ato ang pagtuki inyo ni siyang mapaminaw, no? Log on lang sa www.rafi.org.ph o mapaminaw ninyo ang podcast. So sa ato mga supporter, no, nining atong programa sa Julie's Bake Shop, sa City Savings, sa Gothong Southern ug uban pa natong mga nagsuporta kaninyong tanan daghang kaayong salamat. Wala na kitay panahon og dihin natapos ato ang tulumanon mga igsoon. Sa ngalan sa akong kaubanan, si Patrick Tabada, si Ma'am Heidi Palapar, si Ma'am Lumi Chua, ang atong Chief Operating Officer, sa ngalan sa Foundation, ako magpasalamat sa inyong pakiguban kanamo sa pagsulong sa kalambuan hangtod sa sunod semana sa samang takna adlaw ug istasyon. Mayong buntag, mga Bisaya. Buog oras bisan sa akong kabisi sa trabaho alang sa Brigada Eskwela sa City Savings Bank. Maayo na lang ang akong pagpamintal o panglimpyo sa mga tunghaan magkatabang sa mga bata. Usahay, kapuyon ko sa Brigada Eskwela, kinaay mga lagyo ng mga tukaan. Apan kung akong huna-hunaon, ang akong pag-apilaan ng Brigada Eskwela sa City Savings, layo ug maabot alang sa mga bata, murag mawa ang akong tanang kakapoy. Ang City Savings uban sa ilang mga empleyado sa Visayas ug Mindanao nagkahiusa sa pagtabang sa pag-ayo sa mga tunghaan pinaagi sa ilang Brigada Eskwela. Sa iyong sipag, aangat ka. Sa pagsusumikap, aangat ka. Sa bawat kayo, kahit anong pagod, aangat ka. Kasama mo ang Julie's Bake Shop sa iyong pagsisikap. Aangat ka, Pilipinas! Please, aangat ka, Pilipinas. Si, asa naman kagatrabaho ka ron? Pre, ikaw man dahil na, katrabaho ko sa kumpanya sa Saudi Arabia. Bago pa lang ko na uli aron mo bakasyon. Nindo tagod, ang samay na human nimo. Iskala ko og computer hardware servicing nga TASTA certified sa USJR Recoletos Industrial and Technological Training Center. Wala na ko dang hapre, kung tanan ako nga nakatunan sa USJR RITTC, ako din na-apply. Ug lain pagid pre. Nasa ko'y kadungan nga training sa lain nga buong nga kurso o karon nakatrabaho dayon siya sa usa ka kumpanya human sa iyang training. Mauna mo hindi na pagko karon og lain nga
kurso samtang may bakasyon ko para akong magamit sa akong kumpanya pre. Nindo tagod ana, unsa pa may laing short courses na ilang gi-offer kay aron mo eskwela ko. Ang USJR RITTC adunay 14 nga TESDA certified program nga imong pilian karon, sama sa medical transcription, computer programming, bread and pastry production, dressmaking ug uban pa nga hindi man kaayo karon. Hala no, moto niya gyud ko sa USJR RITTC aron mangayo ko og requirement. Sige, salamat ha. Alang sa dugang kasayuran, may tungod sa mga mubong kurso nga gidalit sa USJR Recoletos Industrial and Technological Training Center na imong matawag sa numerong 354-8405 o sa cellphone number na numerong 0917-632-0576. Og dini madapos kining tulumanong pagtuki usa ka tulumanon sa kahanginan sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated hangtod sa sunod higayon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Pagtuki.